Ari ko sa flood control. Doon ay plano nga giaprobahan na yun. Actually, kani gamay na lang kuwang budget tingali o ang pag-implementar. Doon ay 5 ka mga dam nga tukuron sa mga dagkong suba. Sapa o suba. Sapa sa kunibon, gamay mo na. Mas dako ang suba. Una, mananga. Parang riyagulis, mga piki na ani. Pero busog na. Ikaduha, Kotkot River. Liluan eh. Katong Kandiyok Prasko nga, ang iring akong balikon ha, pag uli niya gikan sa Europe, mana ang bagyong Tino, daghan na kay patay, nang hatag in taon og sardinas ang mainlaking kongresista nga Deputy Speaker, umagad ni Gwendolyn Garcia. Umagad lalay. Now, pag uli niya, daghan ka itong nga problema, katong mga bingkahan des katmon masiguro na, nga puro Prasko, ang dagko, pagod kayo, ang dagko kayong marka kaysa bingka. Diya higayon nga, tingali itong iring na pulan, storyanes kumigo ha, nga napulaan ang iring og kinaog sardinas, kang ibahog sa kanon. Ang iring nagsigo nung giyaw, nakakita sa blata sardinas na ay markang Diyok Prasko, nagsigo nung giyaw, Diyok, Diyok. Panay flood control, umaabot akong matukon ang dam. Dires Kansaga River, Konsolasyon. Butangan og usa ka dam. 5 ni. Dito sa Danau River, Butangan usa ka dam. So 5. Gamit po kayo kay in kaso kaya nang nagnihit ang tubig, naatay masaserba. Unya, ang naka-eskapo ra gyud ani si Peter Calderon. Nga naman, Peter Calderon, wa man sa dagkong suba dito sa Malabuyok. Badjan, Natilan, Algeria, o Dumanhog Ronda. Wa may dagkong suba diya. So, way tukoron nga dagkong dam. Way tukoron nga dam. Karon, ang buhaton diyas gobyerno, si Pedro ipapreso lang na. Ganong wa pa man filing kaso. Una, murag naasay kusog kay murag apike ang iyang agaon si Saldico, kung mo to yan chairman, siya vice chairman man sa appropriations committee. Pero siya paharuhay. Siya mo'y labindako og budget sa tanang distrito Sugbo nga nakakuhag 12 billion kapin. Din to ang idang ang 3.3 billion. Malabuyok ha? Pero way dam nga tukoron dito. So posibleng siya na lang makakuha og flood control project ani. Si Peter Calderon bisig di na sa kongresista kay iya magyapong asawa mo'y napuli. Hangula po na nila. Oh, ba? Pero busog na ang pangutana ani. Nganong si Alan Kirante naman o kang Jonathan Kirante nga asit ang gifreeze. Nganong kang Peter Calderon naman? Ay apel na ko na sa idang. Tungod kay ang ilang paningkamot kunuhay giwara-wara to may butanga maganig tarpulin nga flood control project pinaagis paningkamot congressman Jesus Katambalos lo. Tutoke na ko ng mga tawanan sus tanawa ng ilang mga itsura tuwangas mga tao labi nagdaghang kayo. Ngayon anyan ang anong si Peter Calderon na mo'y dili maapil. Tanaw na ko dili maapil sa pagtukod og dam kayo umay nagkong suba dito. Layo na po kayo tos idang. O niya, tingali, ang badyan mo, may nagkong subas badyan tingali. Kanya, ang mayor ito, pertis ang pagkatapulan na, hingan lang Jerome, Orlando, na tapulan na yun. Suko, nagtawag sa'yo. So, kaning mga flood control projects, murag sa umaabot nga mga panahon ka, human, aprobahan na sa Provincial Development Council, ang laro ni Governor Pambari 4 nga, magbutang itag mga dam, kini daghan magamit. Panahon sa ting-init, ang mga mag-uuma magagamit sa tubig, pang bisbisin ang tanom. Panahon sa ting-init, ang mga tao nga nahubsa ng ilahang mga gripo diya magamit ng tubig sa dam. Panahos ting init, ang kaning mga panahos ting uwan, kaning dam ay musaw sa mga dagkong sapa aron adto tiguma ang tubig nga dili mobuhagay sama atong bagyong Tino. Daghan kay gamit ang pangutana ni kun naloko na. si Diyok Prasko mularga, pwede na ba kasi magsiglarga sa Europe bisag na ay bagyo. Oh, ba? Kato si Kwan, sa tinga itong mayor sa, kumusta si Pilihor? Pilihor, yan ito na Pilihor, Kinyo. Lain mga anin taga 50 District, dapoy, Algiw. Igagaw mo na yung Algiw. Patang ilingiga nila. Gamay na lang habilin nga mga tarong. O niya,
og imo silang tan-awon at tubangan sa publiko kani sila pirtig yung mga tarunga. Murag yung kanam itong murag di kabuak og mani. Ay, hindi guys, nga mo serbisyo sila sa katawan. Ay, los-los ninyo, serbisyo kong tao. Loko na. Serbisyo sa katawan nga perte na ninyong pagka... Naungo mo ng pangawat sa kwartas gobyerno, na mo serbisyo mo sa katawan. Di manggani mo hugas plato sa inyo, serbisyo na mo sa lain tao, bot-bot na ninyo. Patay. Parang, di magkaangan, uy, wa po na ibang apil ang, ano? Wa ba sa daham matukod, may suba ng upon. Si May Bibi ko. Naloko na. 6.3 billion. Ang panghambog ni Hong. Hong. Isulti Hong. Kami dili, wagin may flood control. Tanawa. Mani ang giingon nga but-but try daghan aning politiko niya mutuo pa mo. Makapan og tag sa kalibo ining eleksyon hala sige. Full of the giants. Ang higa ni. Naminaw. Yun ko, ragyod ko nimo sa trumpa. Yak suga. Saksak sinagol ang atong politiko kay influenced by Spanish 500 years ago. Tinood eh. Tinood bitaw? 50 years in Hollywood. Tinood ni boss. Limang kag napamatay mga termino nabilin sa kuan. Kanang mga katsila. Antod karong gigamit to. Kanang may kag Gismil. Kanang mail katsila na. Kalibo. Kana kinatsila na. Kana Ramil. Ang iyang ang iyangan Ramil. Kinatsila na. Kinatsila ng mil. 5 anyos. Kana 5 anyos. Kinatsila na 5 tuig. Mo daghan pa kayo ang mga katsila yun. Tinood ang nag-influence sa mga Pilipino. Labi na ning. Pero wa man to blood control pa sa una, no? Nganong si Peter Calero nagsige mga po nagka-isyo murag si Midi. Sige lang panguliktag chiki. Naloko na. Ludwig Umiga, nanay. Ipuno po na ang atong mga kinaiya nga hinawayon, himantayon, plus suyaon do dili tanan pero natag na gyud na natong mga Pinoy. Maulisod gyud nato nga spilingon. Tinuod gyud lisod boss. Tanaw na ko pagka wa gi puruhan nga magkahiusa ang mga Pilipino. Lamang gi mga badlongon pero kani di ni maayo puwersa versus puwersa ni ang nagkumbate. Unya kaning mga giingong lahabiling kinaiya tos katsila. Akong sumpayan ng kang Ludwig Umiga. Kakita mo mga kinaiyas Pilipino nga silingan lang. Kung ang silingan, pagpabiling pobre ni Asya na dato, malipay lang silingan na dato. Kaya naman, ano na pa siya masugo din eh? Katsila gyapon ba? Pero magdungan ka nila siya, ni Osinso mo rin usa. Ay, mo na gihog na suyaon, himantayon, o niya, kanang sinahan. Apa sinahan? Ingon ani na ang mga kinias Pilipino habilin gini sa mga katsila nga na hantod karon na gamit gapon ning mga kinaihan nga kusog kay ka masuya, kusog kay kang di ka mo kontento sa mga kuling ninduta ato niya ang iyana niya. Usahay masuyaan ka gupuha ning uka oy ako di nanayate na.